Hala, layo na sila. Nak! Nakuyas, Papa! Tara rin, sugato na to. Tara, kuya! Nangita ko pang balon sa inyo ha, oy. Ay, mo, di pa? May gani, kinakajakpat ko ko rin. Sige pa! Naman po'y gagmay. Pakapin na ning gagmay. Pa, salamat pa ha! Wala pa, imong kilo, ugaw kayo! Mau, gawin dyan na kay. Nang limas, gino. Nang limas pa or nang sikop? Ay, NANI? nanikop di ay. Pa, dalaw na namo na pa! Ayaw, Rins. Ulaw kayo, ugaw kayo. Baka kalakaw akong mga anak bay. Gamaya pagkuha ko. Pero pahit sa ni makabalo na sila ani. Maagi ko diri kay murag na yung mga limaw. Minusa oy. Uy. Kadako. Kadako. Uy. Wow. Ay, grasya. Naughan na ini diri bay. Oh. Uy. Nak. Nanamoy pang balon sa eskwelahan. Wow, swerte. Oh my God. Salamat na pang balon akong anak. Ay. Hala. Padung lagi sila lakaw oh. Patay pre. Pasensya sa mo sa kuha karon ha. Ug malit-lit ko gamay. Kay nangwarta pa intahon ko para ibalon sa kong anak. Paabutar ko niyo pre. Pa, huwag ka na rin lang! Sige na, amping mo ha! Sige na! Wala lang sa mo balon nak, kay krisis man. Pa, okay na na ma! Hala, layo na sila. Nak! Nakuyas, Papa! Tara rin, sugato na to. Tara, kuya! Ay, pa! Anong ugaw mo ka? Nangita ko pang balon sa inyo ha oy. Mo, di pa? May gani kinakajakpat ko rin. Dako! Dakuan, Gani no. Ibaligya ni sa inyo hang ma'am. Ha? Kay para namoy balon. Sige pa. Sige pa! Naman po'y gagmay. Pakapin na ning gagmay. Pa, salamat pa ha! Wala pa, imong kilo, ugaw kayo! Mau, gawin dyan na kay. Nang limas, gino. Nang limas pa or nang sikop? Ay, nanikop di ay. Pa, dalaw na namo na pa! Ayaw, Rins. Ulaw kayo, ugaw kayo. Unsa man ka kuya? Ikaw lang ni mo atong panginabuhi. Samantaon mo eh, lataga na kayo mo pang balon. Pa, ako na lang ani pa be! Sige Rins, may pa imong mangod oh, hindi pa maulaw. Mungka ni mo eh. Nagka naman ka oh. Tara kuya! Lala, Rins. Naku yung pansin diya nga bomba ba? Kinsa man na? Utang, gagita na! Ay diyan lang ko manghimasa. Ikaw! Lako na mo. Kaya maliit na mo. Pa, ang sobra ni pa! Tagaan ka na mo! Oh, way problema. Kamu ni bahala na. Utang! Naisubra o wala, inyuhan na. Wala, kabag-o na sa bomba. Kinsa ka ng bomba diri? Suga mo agas, uy. Pre, sinsan yun mo, pre, ha? Malit yung gamay sa tong hagbason ron. Balag kaltasan ko ninyo. Luoy po mga bata ko, duway balon. Balik ko, bay. May tag magka-apil pa ko, pre.